Kung aduna kay sakit sa baga, gamay lang gani nga mga gimbuhaton sama sa mag-hike ka, hangak kayo iginhawa. Kapoy pirmi ang imong lawas. Murabag wa kay ganas imong kinabuhi pirmi. Ang imong buhaton solusyonan na nimo siya basing madala pa sa ato ang mga tradisyonal nga pagpanambal. Kani kailaman mo ani? Mao ni siya'y punuan sa kulitis. Kulitis na siya. Ang imong buhaton, ibton nimo na siya. Kuhaon nimo ang gamot, hugasan nimo og tarong, dayon sabuan nimo og usa ka litro nga tubig. Dayon imo na sing ituson, estimated nga mawala ang tunga sa litro nga tubig, tunga na lang sa litro ang mabilin. Itos na gina siya kayo. Dayon ang pamaagi sa pag-inom, pwede ka duha or katulo sa isa ka adlaw. Alang sa dugang mga detalye o kasayuran niining gamot sa kulitis nga pagpanambal nato, lantawan ninyo sa ibabaw sa ato ang video. Akong ibutang ang kompleto nga detalye sa pamaagi sa paggamit sa gamot sa kulitis. Ato pag yung Tagalogon aron nga ang mga my loves nato nga mga Tagalog makasabot usab. Palihog kong share kung aduna kay nakatuna niini.